later. One hour later. Kurunto. Muna tigkawat sa lubi ni Aquilino. Muna, uwaw maday ka nga. Abtan magang nanguha ka. Abtan mo sa gidya. Viral karon. Viral. Majob, di mo nakaning anak ni Marce. Yor, ambis lagi mo buyor, bi. Yor, dali ba, Yor? Majo na may pang saksak. Wah, lagi. Yor, dali, Yor. Ya. Wah, lagi mo gara-gara po. O, kato ra si Jakay. Muni. Manakaay, liwat ni Abi. Dah. Ikuan po, dah. Kuha na. Acara lagi na. Ako patay. Acara ko noon. Kana? Labad kuan na lebih laju armat. Hay man. Kan dia. Ini naman tayo. Jawa day punto. Dalawa lang andre. Yo. Lawyur. Nay usa ka duhar ka buok? Wa na. Kana di ay dira dapit. Punto lagi ni. Jaga may ra man na, kuwang ra inyo duha. Par may amo ko. Bilang di kinahanglan. Sakto naman ang usa. Nga jud man ta ko kinsa ka naman jud ka. Dito na ho. Kolen. Dali na yur. Kulita na yur. Sabi dyan nga, marag ihas. Mauwaw kasi imong pagkagwapo nga, inaon kang tambay ra kasluwan. Mauwaw kasi imong porma. Nawa na to. Ngam day gugaw lagi gikan mo ka ng trabaho. Gusto pagkag naka kuan ka. Karne. Naka Di lagi. Ako pa. Punto lagi na. Malis. Lagi lagi ako puno ko man. Punto nga ni. kana di dong mo gatubangan dong. Tigbasa dong. Gikan Di ka nga ni maglisod. nagabono sa kakao guys. Anja, wa may tubig. Ginsa ka nalaman og butong kay arang uhawa man. Sunod direk. Guwang? Sure ba? Ako si Jam magpabidyo guys. Kay ara ko ni Jam mugawa. Unsa may imong paano mo nasabi yor nga guwang? Juan. Yor. Ano makaingom kang guwang? Ang guwang bitaw dong. Tigbago na. Ang guwang nga. Huwag na dong. Di na pwede. Im na rig tubig na rin. Adyan na nakuha ng usa. Sino naman gani ni? Ungol? Saan ang pagbuha ka ay? Kare di ay. Kana diha na kana. Sige, kuhay gusto. Ganahan po sisig tambay diha. Wa oy, liwa o gani ka nakuha. Ang guwang nga lagi. Naman banda na dire. Aw, hawa na direk. Di. Yan. Oh, di na. Kadto na usa dong. Dire. Oh. Yoy, kuan yun na dabong nun na. Sige, kuha ka usa. Kuan na, aw kana. Sudah pa din kuhaon. Ayaw na laman og maglisod ka. So, tabo kuhay na. Sige bay. Dire ay. Punto dire bay. Oh. Ikaw na pod yor. Yore, ikaw bisa ka dito yor. Okay. Matupikas tali. Sige. Ge, wala nga pod. Laban dito. Gugita pa. Igo pa to ni mo yore. Sabong na no. Yore, Kimbo, anak ni Mirce nga. Unsa man yor? Wanga dong. Wala gito akong tudlo dong. Kadto. Muna siya. Samar kaayo yor.
Sama ra kayo. Bantay ha. Gi. Gahe na dito siya. Pero na dito ko kamay. Way ayo ni. Boleh sa pa kay. Wala sa dong kay. Sali ni uguan. Sali ni og tubig siya. Kay. Grabe pud mo tilaw tas layo. Lagay sakto ra daw. Hakdo. Ni? Okay ra ni ingani. Mo na yung ko ni mo? Di, ire. O kuha na usab eh. Kanang kana. Bantay na. Di. Kana na naman jud gitilawan. Ano